Napahimuslan sa Kapin 2,000 ka mga residente sa laing 8 ka mga barangay sa San Isidro, Davao Oriental ang gidalit ni Aksyon Panglawas Medical Mission sa probinsyal nga gobyerno nitong Biyernes, Abril 19. Subay sa record, 2,702 ka mga residente ang naserbisyuhan og libreng check-up, laboratory ug tambal atol sa ikaduhang adlaw sa Provincial Health Initiative. Ang mga benepisyaryo gikan sa barangay Dugmaon, Maag, San Roque, Iba, San Miguel, Sudlon, Lapu-Lapu ug Manikling. Gipasiugdahan sa Capitol Clinic ang Medical Mission. Ang Aksyon Panglawas Medical Mission usa sa mga flagship program ni Governor Nino Soteroy Jr. nga naninguhang mapalapdan ang healthcare access sa matag lugar sa probinsya, hilabi na ngadto sa lagyo ug hilit nga komunidad. Unang giserbisyuhan sa Provincial Health Initiative ang mga barangay sa Katiil, Davao Oriental sa miaging tuig. Daan nang mipasalig si Governor Uy nga gipaningkamutan sa provincial government nga madala sa tanang 183 ka mga barangay sa tibok probinsya ang Aksyon Panglawas aron madalitan og serbisyong medikal ang katawhan, hilabi na ang marginalized sector ug mga kabus nga komunidad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.